Kung ang pamilya walay Ginoo, unsa na lang ang mahitabo? Maayo ang balay kung kompleto ang mga gamit na tanan gikinahanglan. Pero kung walay presensya sa Ginoo, adunay kakulang nga dili mapulihan sa bisan unsa. Mao kana nga kung makamatikod ka nga bisan pa og adunay kwarta, adunay maayong balay, kompleto sa lamian ng mga pagkaon ug mga gamit. Apan, kung walay Ginoo sa kinabuhi, makita nimo nga magkaguliyang. Gumikan kay adunay emptiness, adunay hawang, adunay kulang, nga dili gyud mahimong hulipan sa mga butang aning kalibutan. Mga igsuon, daghang kaayong pamilya karon ang murag okay tan-awon sa gawas. Naibalay, exclusive subdivisions, ug uban pa dili na siya daotan. Naay gwapong trabaho, naay maayong pagkaon kanunay. Pero sa sulod, ana ay kalisang, adunay mga hidden fears, ana ay kasakit, ana ay panagladis, walay kasiguruhan. Ngano man, kay ang Ginoo wala sa sentro sa pamilya. Ang Tinoo dili kwarta ang magpabilin sa panaghiusa. Dili kwarta ang hinungdan nganong matigayon ang pamilya. Dili sad edukasyon lang. Dili garantiya nga kung ikaw professional, ang imong pamilya mulungtad og dugay. Kundili ang presensya sa Ginoo sa matag miyembro sa pamilya. Kung walay Ginoo ang pamilya, dali maglain ang kasing-kasing. Dali magkahiubsanay, magkasinahay, o mangwinta sa iyang mga nabuhat alang niini. Dali masuko, gamayng hinungdan, adayon ang pagtaas sa tingog. Dali mo biya sa responsibilidad. Kung dili maagwanta ang panaglalis, kung dili maagwanta ang kasakit, gumikan kay wala lagi Ginoo nga iyang kadangpan, biyaan ang pamilya ug mangitaglaing pamilya. Sa laktod pagkaistorya, mudagan gikan sa iyang responsibilidad. Kay walay gahom nga nagkupot sa tanan, walay power, walay puwersa nga nagunit, walay puwersa o gahom nga nanalipod. Pero kung naa ang Ginoo, bisan lisod ang kinabuhi, bisan naay problema, magtinabangay. Kung aduna may panaglalis, magpinasaylo ay. Og pagkahuman, kung adunay mga lakaw, adunay mga gustong buhaton, adunay mga desisyon nga pwedeng himuon, mag-inampuay sa matag-usa. Mga ginikanan, importante kayo ang inyong papel. Ang atong rule diha sa pamilya. Dili lang ta maghatag og pagkaon sa atong mga anak, kundi espirituhanong giya. Kay kung dili nato sila tudloan sa Ginoo, ang kalibutan mao'y motudlo nila. Og usahay, ulahi na ang tanan kung makamatata. Na ako'y pangutana, kanus aman katapusan nag-ampo ang inyong pamilya nga magkuyo? Kanus ninyo giistoryahan ang pulong sa Ginoo sulod sa inyong balay? Kay kung panagsara, dili ta dapat matingala kung ngano lisod na i-control ang sitwasyon sa pamilya. Karong adlaw sug gipag-usab, dili kinahanglan perfect ka. Dili kinahanglan taas imong pag-ampo. Mag-ampo mo bisan usa ka minuto. Mag-ampo og usa ka verse or magbasa og usa ka verse. Pasalamati ang Ginoo og tan-awa hinay-hinay nga mausab ang atmosphere sa inyong panimalay. Mga igsuon, ang pamilya nga walay Ginoo, murag walay or murag balay nga walay pundasyon. Pero ang pamilya nga adunay Ginoo, bisan on sa paang bagyo, unos pagsulay sa kinabuhi, magpabilin nga ligon, busa karon ibalik nato ang Ginoo sa sentro sa atong pamilya. Kay kung ang pamilya na ay Ginoo, dili kini dali mabungkag. Dalaygon ang Dios.